Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamaturan. In Psalm chapter 1 verse 1 to 6, "Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked, they are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish." Proverbs 27:1 says, "Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth." In James chapter 4 verse 14, "Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away." Job 1:21 and said, "Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord." Psalm 39:4, "Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days." One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It is not how long you live that counts, but how you live. Psalm 119:105, "The word or your word is a lamp unto my feet and a light unto my path." Mark 13:10, "And the gospel must first be preached to all the nations." Amos chapter 8 verse 11, "Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord." Psalm chapter 1 verse 1 to 3, "Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers." Jeremiah 23:28, "He who has my word, let him speak my word faithfully." Hebrews 11:3, "The worlds were framed by the word of God." Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Sama sa naandan, this is our routine, and this is God's protocol that we have to follow. So, gikinahanglan ang atong flush out all sins, tanang sala nga atong nahimo ning adlaw, gikan kanihang pagmata nato hangtod nining higayuna, nining atong panagtapok aron pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kadtong mga sala nga atong nabuhat, ato kanang hinganlan,
ato ka nang isugid ngadto sa tubangan sa Dios. Kang iyang tugon mao diha sa 1 John 1:9 nga mao kani gitawag og recovery technique. Recovery aron kita hibalik ngadto sa atong pakigambitay, fellowship with God. We cannot have fellowship with God kung natay gitinir nga mga sala. So, ang mando, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, humani mo buhata ka na andam no sabi ka sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. O galang kanimo higala, kung ikaw wala pa'y kaluwasan, then ang mando sab sa Dios kanimo dili ang paghingalan o pagsugid kundi ang gamit niya ng imong free will. Make a decision. Make the most important decision in your entire life by believing in Christ as your Lord and Savior. Ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Humani mo buhata ka na. Ikaw luwas naman. So, sab ikaw katakos karon sa salmot din atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. So karon mag-andam ta sa itong kaugalingon pinagi sa baton og hilom nga pagampo. Susiho na to ang atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong dugang sa among kinabuhi kini timailhan nga ikaw nagalihok pa sa imong plano sa tagsa na mo ka kinabuhi mo sa ipabuhi mo pa kami, nagaginawa pa kami, askil pa among kalawasan o lanti pa nga among pangisip kini grasya tungod lang sa kaluoy, gugma, kortesiya, through your courtesy o sa imong grasya. Salamat o Diyos. Nining imong kahigayunan ng imong gihatag na usab kanamo nining adlaw. Dili kami takos nini. We don't deserve. Busa, nagampo kami, hatagi kami og concentration. Nga kami magatutok lamang sa imong igatudlo kanamo nining adlaw, kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. May adlaw sa tanan, mga suki, mga higala, mga igsoon diha ni Kristo. Welcome no sab. Ini atong Bible study through the YouTube. Ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. So, niyan sab kita. Salamat sa Dios. Nagyatagan pa kita lugway sa kinabuhi. Okay. Kagahapon, naghisgot kita bahin ni ining topic nga the doctrine of Christian suffering. Okay? Ato namang gidalikyatan kadto, pipila ka mga punto sa doktrina o atong ipadayon, kining atong gisgutan, atong gibiyaan kagahapon. So, pagtulunan kini bahin sa pag-antos, alantuson nga atubangon sa Kristohanon. Christian suffering. Okay? O gato na magisgutan nga dunay duha ka klase, duha ka matang sa Christian suffering. Suffering for blessing o ang usa, suffering for discipline. So, atong ipaklaro nimo nga kung ikaw Kristohanon, anak ka naman sa Dios, gikinahanglan nga musunod ka sa iyang kabubuton. You see, naunsa man nimo lagi pag sunod siyang kabubuton kung wala kay pag-ilawa, kay pag-cut-on sa iyang kabubuton. Kaya nga itong
Pag ila lamang siyang kabuton, pinaagi man lamang sa pagtuon siyang pulong sama nini atong ibuhat. Adlaw-adlaw na niya, dili kay sinimana, dili kay binuan, dili kay tinuig. Every day, it is a daily basis kini atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kay mao lamang kini ang paagi nga masilsil nato ang kaalam o huna-huna sa Dios, kabubuton sa Dios, plano sa Dios, tuyo sa Dios sa atong kinabuhi. So mao na nga ilhon lagi nato unsa man nato paghigugma kaniya kun wa patakailag kinsa ug unsa siya. Mao na nga itong gitun-an ang pulong sa Dios kay mao kini ang magalamdag kanato, magapatin-aw kinsa ug unsa gyud ang Dios. Mao na. So mao na ang atong gitun-an gini inahuman naman tagtuon niadtong taas-taas tong atong pagtuki niadtong doktrina bahin sa divine guidance, di ba? Ug ato nang nakatunan nga divine guidance kan maklaro lang ninimo sa diha nga nagpadayon ka sa pagtuon sa pulong sa Dios kay diha man nimo makatuni ang iyang kabubuton, ang iyang will, okay? Divine will, kabubuton sa Dios. Mao bitaw na nga sa diha nga nagasunod ta sa iyang kabubuton ato maklaro, ato gyung masinati, ato gyung mailhan kinsa ug unsa ang Dios, ang iyang pamaagi, ang iyang kalaki ingnon ta, o ang iyang pagpahiluna gyud sa kinabuhi sa matag usa ka Kristohanon. Mao na nga kung kita nagasunod siyang kabubuton, then maklaro gyud nimo unsa di ay kanindot o kakulbahinam nining Kristohanong pagkinabuhi. Bisan pa, paminaw, bisan pa taliwa sa mga kalisdanan, alantuson, pagsuway sa kinabuhi. You see? Mao na nga atong gihisgutan, taon-taon na tang nagihisgot nini ang atong paagi nga makatubo, dili kay ato kundi ang paagi sa Dios nga patubuon ta diha sa iyang pulong. Diha sa 2 Pedro 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsa man nimo pag-grow kung di ka magduon? Anharaman nimo makatuni, anharaman ka mo tubo pinagi sa pagtuon, pagkaton, kanang tuo, pagdawat, paghangop, buta sa buting hangop, you embrace. Okay? Imo yung hangpon ang pulong sa Dios ug human nimo buhata kana. Then imong tuuhan. Human nimo tuuhi, then that's the only time nga imo na nang magamit sa imong adlaw-adlawng panginabuhi. Makita gyud nimo. Makita nimo ang resulta sang putanan sa imong paggamit niya na. Okay? Only the Word of God can transform, okay, sa imong kinabuhi. All books, kining mga secular books can inform, but only the Bible, the contents of which will transform the life of a person. Busa, mo ni. Sige tag hisgot ning bahina o wala ni undang lagi. Akong kamito na po ng po nga lagi. Wala ni undang. Wala ni pagkahuman. Mahuman lang ni kung kuhaon na yun sa Diyos. Okay? Naman po'y program sa Diyos na may schedule niya. Perfect nga schedule niya. Kanusa po takwa. You see? Mauning nagtuon ta, okay. Balik ta ni ining atong gisgutan nga Doctrine of Christian Suffering. Now, okay. Unas tanan.
ato gihapon ning labason sa tong panungduman nga doon lalay duha ka klaseng mga magtotoo. Okay? Duha ka klase. Karnal o spiritual. Now, ang uban nga pa maklaruhin ini, unsa man ning Kristohanon nga karnal? Okay. Ang Kristohanon nga karnal, mo kanang pulong nga karnal, gikan as pulong nga karne, flesh. So, kung ang usa ka magtotoo kanang makabuhat og sala, okay? Bisan og wa siya kahibaw nga kanang sala kanang iyang gibuhat, kay wa may excuse. Kay wa excuse ang Kristohanon. I'm referring to a believer. Why excuse ang magtotoo nga kanang kining iyang gibuhat dili sala? No. Mao bitaw nagiingon dihang prinsipyo diha nga ignorance of the law excuses no one, but alang sa magtotoo, ignorance of the word of God excuses no believer. Why exempted? Mao na nga patunoon lagi ta sa pulong sa Dios. Again, akong gamito ng pulong lagi. Pero maklaro ginani mo nga gikinahanglan gyud lagi ang atong pagtuon sa pulong sa Dios aron maila nato unsay sala, unsay di namuna. Kung gingon nimo sa panahon nga usa ka magtotoo, naibaw ba siya kana sala kana o dili, basta nagkasala, then out he goes. Ambot pasabot, out he goes, mugawas siya sa plano sa Dios. Nagawa siya. Now, kining gihisgot ang plano sa Dios, nag-aapil na ni sa imong pagpuyo diha sa dapit nga may gahom sa Dios. Naunsa man ni? Ato gitawag kini og operational divine dynasty. Di man niya? Operational divine dynasty, maura nay puluyanan sa magtotoo. That's the only place to stay. Samtang niya pa silang kalibutan na. Okay? That is operational divine dynasty. It is a mental attitude. Di man eh. System of thinking gini. Kaya in general, the Christian way of life is a mental attitude life. Nasa itong una-una. Mao lagi nga itong una-una, mao ni rumbo, mao ni puntaria sa pulong sa Dios, either pulong sa Dios musuod niya na o pulong sa tao. Kanang gitawag nato human viewpoint. Bombardyuhan kita sa every corner ni kalibutan sa mga unang-unang tawhanon, unang-unang kalibutanon. O si Satanas mo'y leader niya na nga mo hanok sa itong una-una. Pinaagi sa labi na karong panahon na di grabe na kayo ning kanang progress sa social media, sa mga television, sa radio, sa tanang media karong panahon na. Okay? Mao na nga we are being bombarded from every corner. Mao na nga ang Dios nagamando kung buot kag malig-on imong nahuna, lig-on ang imong baruganan, tuniya kung pulong. Kay ang kung pulong mao kanay gitawag og divine viewpoint. Kay dili makalupig ang akong pulong kaysa inyong pulong. Mao bitaw na diha sa Isaiah 55:8-9. Isaiah 55:8-9 unsa gisulti? My thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Nana. Dugangan pag sa 1 Corinto 2:16, 1 Corinthians 2:16. We have the mind of Christ. Kini ang atong gitunan. Huna ni Ginoong Hesukristo kini atong gitunan. Imagine, una-una ni Ginoong Hesukristo, una-una sa muso diyan si mong una-una. Ug mauna na imong gamiton sa imong pagkinabuhi. Resulta, unsa?
beautiful, wonderful, sophisticated, unique life, fabulous life. Mabita akong iingon nimo nga kini nga tong pagkinabuhi nga Kristohanon, kulbahinam, thrilling, kana guna kay pulong sa Dios. Apan kun way sod ang imong una sa pulong sa Dios, puro ra gitawhan kalibutan nun. Na you cannot expect, you cannot experience God's blessings. Wa kay capacity for life. Kasabot ka? So mao ni nga kung klaro pat gipatinaw na kunimo. Okay. Balik ta niya tong duha ka klaseng magtotoo. Two classes or two kinds of believers, carnal and spiritual. So ang usa ka magtotoo, I'm referring to a believer. Ang usa ka magtotoo sa diha nga makasala siya sa labas sa una, sa labas sa dila, sa labas sa buhat, may gawa siya gikan sa plano sa Dios. Ato na lang tawgon in general plano sa Dios kining operational divine dynasty. Okay? So mugawas. Apan luwas siya ha. Ayo sabta ayo lain nagsabot nga once ka mugawas ka diha sa plano sa Dios, di nakaluwas no. Ang imong kaluwasan mahitabo only once. Salvation only occurs once. Once saved, always saved. Barugin ang maong kamatuoran kay kana gibasi na to kana sa doktrina sa eternal security. Dili Indian giver ang Dios. Unsay iyang isulti tinuod na, iyang tumano na. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Na. Okay? So diha nga makasala lagi katong mao magtotoo din, he becomes carnal. Gitawag na siya carnal. Flesh. Na siya sa flesh. O sa diha nga mugawa siya tungod sa iyang sala, then anak man lagi siya sa Dios na latuson siya sa Dios. Na mo nagitawag na to og unsa sa usa ka klaseng suffering. Ang iyang suffering at tubangon mao ang disiplina. Disiplinahon kaya anak ka man sa Dios. I'm talking to you as a believer. Okay? So, unsa may angay nimong buhaton nga tuwa naman kas gawas under the kanang pagpantun ka naman sa Dios tungod sa sala nga imong hambin diya si mong kalag. Ang Diyos matinumanon nagasangkap siya siyang grasya. Mao na 1 John 1:9. Ono Juan 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. All. Iapil na itong mga sala nga nakalimtan nimo, basta imo lang ng isugid nga to sa tubangan sa Dios, iya ka nang papason. O mubalik ka dito sa plano sa Dios. Balik ka dito sa operational divine dynasty. Okay? Nahimo na po kang spiritual. Human buhatan nimo na. That is fellowship with God. See? To restore, mabito na recover, okay? Recovery technique kining 1 John 1:9 aron ma-restore ang imong fellowship with God. Na po kay pangkigambitay sa Dios. See? Sa diha nga na kay pagkigambitay sa Dios, you are called spiritual. You are a spiritual believer. Okay? So mo ka nang gisgutan na to. Last time nga itong gibiyaan. So, when a believer is spiritual, he has relaxed mental attitude and a powerful mental attitude. Tungod sa pagka-why mental attitude sin, why lingual sin, why overt sin diha kaniya. Nagalakaw na siya dihas kahayag. He is walking in truth. He is walking by faith. Dinhi, ang magtotoo, mag-produce, okay? Magapagawas na og Diyos nun nga mga maayong binuhatan, divine good. Og busa,
na siya ay divine viewpoint historical impact ngadto sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. Ug may hinungdan nga ang magtutuo din hining tungura, he operates under sa gitawag taog automatic double blessing. And that is minimum amount sa panalangin. Minimum lang. Dinhi gitawag siya usa ka spiritual believer. He is experientially binalaan or sanctified. Ug dinhi mo tubang siya og category 1 suffering. Pag-anto sumas kabubuton sa Dios according to the will of God. Now, sa ato na nakita, there are two broad principles that covered all sufferings alang sa magtotoo. Ang usa niini mao ang tanang pag-antos nga tubangon sa magtotoo is limited to time. O kay kaduha, mao nga all sufferings, whether category 1 or category 2, is designed by God. Gimugna sa Dios. Agi o panalangin. They are all designed by God for blessing. Okay? Panalangin. Bisan gani ang disciplinary suffering is designed for blessing. Kaya ba ka na? You see, category 1 suffering, mao ni matang sa pag-antos, suma sa kabubuton sa Dios according to the will of God. Category 1 suffering na, ha? Ang definition ni mao kini: any and all suffering that accrues to the believer in fellowship. Atong binisayon, bisag unsa og ang tanang pag-antos nga mudangat sa magtutuo kinsa ana ay pakig-ambitay sa Dios. Fellowship. Og naglakip niini, it involves compassion suffering. Nagalambigit kini sa pag-antos sa pagsulay, testing suffering. Nagalambigit pagyud kini sa pag-antos gumikan sa pagkadautas uban because of the evil of others. A major reason why nganong muantos man ang mga magtutuo, whether it comes from unbelievers or sa pagkadautas ubang mga believers o from Satan and the demons. You see, nakita nimo mga sources. Ang gitawag ta og compassion suffering, nagalambigit kini sa pag-antos for the desire for the salvation of unbelievers. Ingon man alang sa kaning kauswagan ingnon ta ka pag-progress, edification and growth, pagtubo sa mga magtutuo. Now, karon bahin sa testing suffering, pagsuway, testing, kining mga matang sa pag-antos comes as either directed by God o gitugot sa Dios nga mudangat ngadto sa magtutuo. Ang Dios motugot sa compassion suffering nga mudangat sa magtutuo. Iyang tugutan. O He also permits, God also permits the evil of others. Apan usahay, He directs suffering to believers. Ug ato kini makita diya sa Genesis kapitulo 12 o Genesis kapitulo 22. Bahin sa kinabuhi ni Abraham. Inumdum ka? Ingon man diha sa Ruth, kapitulo 1, bahin sa kinabuhi ni Elimelech. Now, all category 1 suffering, gituyo kini, or it is designed for blessing. Sanglit ang sulbad sa category 1 suffering, a believer has to go deeper and deeper and deeper in the application and the assimilation of doctrine. O cycled it, libot kini pinagi sa critical pathway. O sa paggamit niini ngadto sa kasinatian sa kinabuhi, aron sa ingon nga pagi, ang category 1 nga pag-antos, dili kini makatukmod sa magtutuo ngadto sa pagkatangtang siya pagkikambitay sa Dios. Dili siya madalig kawa siya pagtuo
o kahadlok, mubaton maka siya kahadlok, kabalaka maron, kasina, o pagpangabubho, o tingali sa pagkamapahitason, pride, or bitterness, because something bad happens to him o sa hinigugma baka sa iyang kinabuhi. Og sa higayon, nga mahisukamod ang magtotoo sa pagpakasa, then, he is out of fellowship. Naikawa siya sa pagkikambitay sa Diyos. And on to carnality. Na carnal na po siya. Kung busa, he is said to be walking in darkness. Nagalakaw na po siya sa kangit-ngit. O kung bahin na iyang mga binuhatan, he is producing human good. Mga tawhanon ng mga maayong binuhatan. Busa, na nag-iya na kini siya karon og human viewpoint, historical impact ngadto sa ubang mga tao. Ug may hinungdan nga siya karon automatic under double cursing. Double cursing. Double discipline is minimal. So, ubos na kini siya karon sa Diyos nung pagpanton. He's under divine discipline. Okay? Natuson, mangyulagi siya kay anak man siya sa Diyos. Now, whom the Lord loveth, He what? He chasteneth, and scourgeth every son whom He receiveth. Whom the Lord loveth, He chasteneth. Ang buti pa sa buti na, mao nga anak kini siya sa initial discipline. He scourgeth. Kana intensive discipline. That means he skins alive with a whip. Now, ang initial discipline tuon, nagalambigit kini sa pagkawangtang sa inner happiness. Mawa, iyang sulod nun nga kalipay. Na ay pagkamingaw, mubatin na siya kamingaw, lonely, disoriented na siya from doctrinal reality. There is frustration, pagkawa sa kadasig, na ay confusion, pagkaguliyang, o nagkasaling gubot. Now, ug ang tuyo, both of the initial as well as the intensive phase sa Diyos ng pagpanton, mao is to crack through the believer, pinagi sa mentality sa iyang kalag, aron mo dangat kini sa iyang volition, sa iyang kabubuton, bahin sa iya karong giatubang nga pagantos. Nga tingali, gibugatan siya nini, aron finally, ang maong magtutuo makaamgo, ug buot na siyang mubalik ngadto sa Dios, ug mangayo siyang tabang alang sa kasulbaran siyang suliran for the solution of the problem. He goes positive. Mubalik siya sa pagkapositibo. And kung nakasabot siya rebound, he will get back in fellowship. If not, he will be led by God to a place where doctrine is solved. He will get plugged and get straightened out. Then, fulfill the divine viewpoint purpose nga gimugna sa Dios alang sa iyang kinabuhi sa bahin dos, ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Karon, kining category 2 suffering, ang pagantos as an evil doer na. Okay? O imong basa diha sa 1 Pedro 4:15. Ang nagaingon kini sa in English, but let none of you suffer as a murderer, or as a thief, or as an evildoer, or as a busybody in other men's matters. As a matter of fact, ang pagantos na apil o bahin kini sa plano sa Dios. Ang pagantos is in the plan of God, but not the will of God. Samtag na, kung balikon, ang pagantos na apil o bahin ka na sa plano sa Dios. Ang pagantos is in the plan of God, but not the will of God. Dili ka bubuton sa Dios. Bahin kiti sa plano sa Dios, apan dili iyang kabuton. Category 1 suffering is
will of God suffering. Okay? While ang category 2 suffering is plan of God suffering. Sabot? Sundan ni kay aron di ka muwas passing. Importante kay ni. And while there are just a handful of reasons nganong moantos man ang magtutuo sa category 2 suffering, there are, over 100 reasons ngano nga ang mga magtutuo muantos ni category 1 suffering. But they all fall into one of these three categories. Okay? 2 Corinthians 7:8 ngadto sa 10. Okay? Di pa kita mo balik dito sa versikulo 9. We have 15 reasons so far why nganong moantos magyud ang magtutuo sa category 1. Here is point 16. Sometimes, anay mga magtutuo who are under direct satanic attack sa kinabuhi. Sama ni kinsa may ihimplo ni mo nini si Job. Ingon sa nahiaguman o naagian niya si Job. Ang Job chapter 1 verses 6 ngadto sa 22. Job chapter 2 verses 1 through 8. Okay? Huwag mo nagi suwat la. Markahin na diya. Ug ang giantos ni Job was on account of his divine viewpoint lifestyle. Ug ang tumong sa yawa mao ang pagpahigawas kang Job sa pagkikabitay niya sa Diyos to cause Job to get out of fellowship. Now, ang yawa misulti sa Diyos pag-ingon og imo manggong hiyatagan sa labihas kadagko og kadagha mga panalangin sa grasya kinis Job, ang tanang mga spiritual o temporal nga mga panalangin, all those phenomenal grace blessings ngadto ni Job. Of course, naibaw tag nganong gibubuan sa dagkong mga grasyang panalangin sa Dios kini si Job tungod sa hinungdan. Paminaw, tungod sa hinungdan suma sa gipadayag diha sa Job chapter 1 nga kini si Job dinha na niya ng mabulokon og daghang divine viewpoint lifestyle. Niya ng normal nga divine viewpoint lifestyle. Kihigugma niya ang pulong sa Dios. He loved the Word of God. Di na siya dakong gugma ngadto sa Dios. Daga-function siya sa faith, rest, life. Di na siya gitawag nato og experiential righteousness. Kining tanan describes it as he had chewed evil. Meaning iya kining gipusgay. Iya kining giusap, niya gitutho. He chewed evil. Kaya he could not stand it. Di siya kagwanta mo tanaw niini. So, he had a hatred for evil. That is divine viewpoint lifestyle. Kasabot ka? And that is why God imputed mga dagkong spiritual o temporal grace blessings nga to ang home. Ug ang yawa, wa mo nga ini. Nasuko siya ini. Tungod kay si Job, di lang siya ang target mga grace blessings sa Dios, but Job was having phenomenal divine viewpoint historical impact in his own day. Di kay kasundugan lamang ang iyang kinabuhi with regard to doctrine, kundi he led many daghang gatusan o libuan ka mga magtutuo o mga di magtutuo that led them to faith in Christ. So, he is having cutting a wide path through life in divine viewpoint historical impact. Ug ang yawa gustong undangon, babagan niya kung mahimo ang magtutuo nga na nag-iya na sa maong baruganan sa kinabuhi sa phase 2. So, ang yawa nagigharong, nagbagutbot sa Dios bahin ni Job sa pag-ingon nga
tungod mo kay imo manghitagas daghan og dagkong padalangin kini si Job, mao nga nagmatinud-anon, nagmakugihon ug mahigugmaon kini siya nimo. Busa ang Dios nakanayon og bueno, all right, you go ahead, attack him. Abi nimo, kini si Satanas dinhay ingnon ta theory. Diyan siya theory. You take away his blessings and he will turn on you. Tangtanga kuno ang iyang mga panalangin. Ug mubiya kini siya nimo. Matud pa ni Satanas ngadto sa Dios. Natural, naibaw ng daan ang Dios nga dili gyud mubiya si Job kaniya. Omniscient gud siya. Misalig ang Dios ni Job with that kind of attack. Because Job's life mao ang pulong sa Dios. Pulong sa Dios gyud mo'y kinabuhi ni Job. Ang una niyang the first sphere of spiritual happiness di na matarog. Unshaken. Busa tuod man gi-atake kini siya. And he did not run around miingon, the devil is after me, the devil's after me. Wa siya moingon na. Ang objective sa yawa, mao ang pagguba, pagdaot ni Job, o sa pagpagawas niya sa pagigambitay sa Dios, o sa pagpugong niya sa pagpadayon, sa pagfunction with the faithless life. Ug mao nga, usa kahapon niya na, he murdered his 10 children and destroyed all of his wealth. Mga katigayunan. Unya, mga pipila ka adlaw human niadto, he took away all of his health, ang iyang panglawas. Na diha na siya skin ulcers, gikas ugyod ngadto sa iyang lapalapa. Lugos na ugani. Di nagyud si Job makatindog. He could not stand. Couldn't sit. Di makalingkod. Walk or lie down. Di na. Couldn't do anything without pain. Skin ulcers good from head to toe. Boil. Mga hubag. So, iyang kiskisan kini. He tried to cauterize them and skin them off. Ug mao nga ang iya mismo asawa miingon na niya, why don't you curse God and die? What a wife. Sap ng asawa. Di na asawa nga winner. Loser ng asawa. Bildiro ng asawa. So ning tungora si Job is in great pain. Okay? The devil is trying to break him and he didn't work. It didn't work. Usahay. Ang usa ka magtotoo is under satanic attack in life. That is category 1 suffering that we're talking about. Ano itong gisgutan? Job 1:6-22, Job 2:1-8. Isuwat na. Ang balikon, Job 1:6-22, Job 2:1-8. Usahay, ang usa ka magtotoo muantos because the right man or the right woman in marriage operates with human viewpoint as did Job's wife. Job 2:9-10. I just made reference niya na, why don't you curse God and die? Imagine, isulti siya asawa. O kita nahibaw nga kadto human viewpoint nga sinultihan. Tungod kay miingon kaniya si Job, og you're talking now like one of the mga kwanggol nga mga bayi nga musulti niya na. What shall we receive? Imputed grace, blessing gikan sa kamot sa Dios og dili makadawat og category 1 suffering as well. After all, naibaw ang Dios sa iyang gibuhat. All relationships in life kanunay gyud ni silang nagasalig. They are dependent. Whether it's the believer's relationship with God
or tawhanong relasyon diha sa kaminyoon, diha sa panimalay, o sa patigayon, o sa edukasyon, o sa medical or social life, whatever they may be. Ang tanang matang sa relasyon, nagalambigit og duha o labaw ka mga partes, ug busa nagasalig kini sila sa malampusong spiritual life of both people. And therefore, all it takes is one to fail. And the relationship is breached. Bungkag. Gusto? Busa. Kung ang tukmang laki, right man, or as in this case, ang tukmang bae, the right woman, operates with human viewpoint, their mate is going to suffer. Job 2, 9 and 10. Ug diyan sa Genesis 12. We see the same thing. Kung kadto si Abraham, who misled Sarah, tell them you're my sister, not my wife. Diyan mo na. Just tell them half the truth. Sultihi lang na sila katunga, tinuod. Ayaw sila sultihig ako o ako kang asawa. Kaya kung imo ka ng buhaton, patyon yung kunila. Now, on the other hand, diha sa Genesis Kapitulo 3, it's the right woman who gets the ball rolling in the wrong direction. Kaya nga naman, nalingla siya. She was deceived. Nalingla ang bay. Umikaon siya sa bungas kahoy pag ilan sa maayo og dautan. Iyang gipaambit ang tunga sa bunga ngadto ni Adan and influence himself. Ila untang yun ang nagmaayo. Kumukaon ba sila niya itong bunga o di? Apan they both made a bad decision. So, it can work either way. And as a matter of fact, one of the great marriage passages sa Efesios 5 o 1 Peter 3, it shows, nagpakita diha, that each, both the right man and the right woman, ana sila niya ng divine viewpoint responsibility, katungdanan nga divine viewpoint ngadto sa Dios. Aron sa ingon niya na makahimo sila pag-function sa faith-rest life. So, usahay ang mga magtutuoy in marriage, they suffer tungod kay ang right man or right woman operates with human viewpoint. Ug kung silang duha out of fellowship, none. They can share the misery sa Diyos nung pagpanton together. Okay? Naklaro ba nimo? Okay, up to this point 18. Sometimes, believers suffer because ana sila under direct demonic attack. Demonic. As with Paul, diya sa 2 Corinto 12:7 ngadto sa 10. A messenger of Satan to slug him. Ang gitawag og thorn of the flesh. Ug kadtong tunok sa unod, thorn of the flesh, was physical pain. Sakit to sa lawas, inflicted ngadto ni Apostol Pablo by a demon. Ang verb nga gigamit diha mao ang verb kalapidzo. Kalapidzo nga sa Griego nakahulugan og to double up your fist and slug somebody. Now, ang slug nagkahulugan kusog-kusog o i-heavy blow, ilabi na pinagig kinumo. Okay? And therefore, to inflict og daghang sakit, a lot of pain. Ug kadtong mao mga sakit were demon caused. Nga watang tanga sa Dios. Sabi nimo, si Pablo may ampo sa makato kay gayon. He prayed in 3 different occasions. Tangtanga ra gud ni Ginoo. Ug ang tubang sa Dios kaniya unsa? Unsa gitubang sa Dios kaniya? Pablo, my grace is sufficient for you. Si Pablo nakakat on something. He learned something. With the presence of pain in his body, in his life, he said, akong nakatunan
nga sa bisag unsa may akong kahimtang, in whatever state I am, there may be content. I have learned that when I am asthenes, that's when I am donatos, when I am weak from the human standpoint, that is when I become donatos, that I become powerful from the divine viewpoint. He leads people into the knowledge of the Word of God, unblended, dugang pag yung kaibaw sa doktrina together with faith, gisagulan ka sa pagtuo. It exacerbates the first sphere of spiritual happiness and exhilarates, magkapauswag pag yung kini sa espiritualong pagtubo, spiritual growth. Ang Diyos mo ay pabali sa pagtunglo. Okay? Cursing ngadto sa panalangin. Iyang balihon ba ang pasabot? Ang Diyos may magkapabali sa pagtunglo ngadto sa panalangin. Blessing. As a matter of fact, diha sa Nehemiah 13:2 and 3, and God does turn cursing to blessing. You take the category 1 suffering, ug ang taytayan ngadto sa dugang pang mga panalangin mao ang paggamit sa mga pertinent doctrines ngadto sa kasinatian ug ang spiritual momentum sa divine viewpoint lifestyle. Dinhi ang Dios mo pabali, will turn cursing to blessing. Ug mo kanay iyang gibuhat sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Now, by the way, wani magpasabot ngang magtutuo mangita gyud pag-anto sa kinabuhi kay kanang buhata pure human viewpoint na. Ang pag-antos mo abot ras kinabuhi sa magtutuo in God's own time and in God's own way, o whatever subordinate category it may be. Ang paninumdumi ng category 1 suffering is never separated. Di kini mabuwag gikan sa first sphere sa spiritual happiness. Ug ang empowerment paghatag og gahom gikan Espiritu Santo, otherwise called filling of the Spirit. Ang Diyos Espiritu Santo empowers the believer. Maghatag og kanang kalingon. He empowers spiritual growth. He empowers spiritual ministry. He empowers sa magtutuo sa pagbuhat sa production sa fruit of the Holy Spirit. Love, joy, first sphere is spiritual happiness, tranquility of soul, uguban pa. That's the peace of God, which surpasses all understanding, ingon man all misunderstanding. Di ba ni usab nga there is no unhappiness in category 1 suffering? Okay? So usahay, ang mga magtutuo can be under demonic attack according to 2 Corinthians 12:7 through 10. Nakabuhat si Pablo og usa ka dakong sayop sa iyang kinabuhi when he went to Jerusalem, when ang Dios migiya unta kaniya to go west dito sa Espanya. Miadto maynoon siya sa east sa Jerusalem, and he wound up dito sa sayop, wrong place for all the right reason. Kasagaran God, kung ang usa ka magtutuo maanaa sa sayop nga dapit, therefore they have all the wrong reason, some kind of evil that is pursuing in life. Apan sa bahin ni Pablo, he was still evil. But what an interesting aspect of evil. He wanted salvation sa mga Hudiyo. And he superimposed his own will over the will of God. Ug ang Diyos may pasidaan niya in 3 different times on the way to Jerusalem that mawa ang iyang kagawasan. He is gonna lose his freedom. Miadto siya dito sa tuyo sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga Hudiyo. He had no impact. No unbeliever would ever turn to faith in Christ. Igiing na nagud ni Pablo sa Dios nga adto didto sa Espanya. Apan nagtuman man gyud siya sa pag-adto sa Jerusalem nga di mao ang geographical nga kabubuton sa Dios.
Kung mo ito'y nahitabo dito sa Jerusalem, misangyaw siya sa mga Hudiyo, apan way misanong sa gospel dito. Because, like what we said, he had no impact. Ug why unbeliever ever turn to faith in Christ? Ang bigot nimo, ang Dios dili makahimos paghiyas magtotoo contrary to His word. Dili. He never has and He never will. God is never inconsistent. He is completely consistent. Kasabot ka? And He is always right. Husto siya sa kanunay. Sometimes, ang mga magtutuo mo anto sa tuyo sa pagpugong ba? To prevent or to eliminate pride. 2 Corinthians 12:7. Paul received an abundance of revelation. But to keep him down, niagom siyang pag-antos to prevent kaniya nga mahimong mapaytason. Become proud. Sometimes, believers suffer in order sa pagpakita sa pagkaigo. Pagkaigo ba? Sufficiency of God's grace. Igo na. 2 Corinthians 12:9. God told Paul, my grace is sufficient for you, Paul. Sometimes ang mga magtutuo mo antos to demonstrate the wisdom of God in answering prayer. Usahay ang mga magtutuo tubagon ang ilang pagampo. Yes, answer sa ilang pagampo. Usahay makadawat sila no answer sa ilang pagampo. Apan ayaw ba kalimot? Ang Dios motubag gyud sa pagampo sa mga magtutuo. There is no prayer of believers that has ever gone unanswered in the plan of God. Sometimes it's a yes answer. Sometimes it's no answer. Sometimes it's temporarily delayed answer. But eventually will turn into yes. Dinhi na tumahuman kining maong pagtuon ni ining the doctrine of Christian suffering. Salamat sa imong pag-iuban o hinaot nga nakakatuno sa ka pinagi sa pagtudlo ka nato sa Espiritu Santo. Magampo ta. Amahan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni ining matamis nga higayon sa among pakigambitay sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagsangkap kanamo nining grasya bisan pa nining among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kining maong ministry o Dios nga you will use it in mighty ways o nga kini makatabang gayon sa pagpaamgo niya itong wala pa'y kaluwasan o kantong luwas na apan na hisukamod pa sa ilang Kristuanong pagkinabuhi. Ngaunta, kini mo ay makapapukaw ka namong tanan. Tuway kasap, unsa di ka manungdanon sa imong mga pulong sa among kinabuhi. Salamat nining grasya o Dios, bani kami sa among pagbugbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik dinhi ugma. Lord, kami makapadayon sa among spiritual momentum nga dili kami takos niini. Salamat o Dios sa ngalan ni Ginoong Jesucristo kining tanan among gipasalamatan. Amen.